Adong hapon din itong tanan, di anak ko bisita diya. Nagdara ba, nagbawon na ba dyan? Mga tanin to guys, mga snack mo mi. Wala man magkuhan. Mga blooming lagi mo, mga in love lagi mo. Nababos auntie na ha, blooming ka. Murag ning kuan man kanti, murag ning sweet 18. Ha? Maganda na tiguang na ganito. Grape si hatag na natay. I love you. Hi siya anak. Hi. Siya. Ano po do? Sama imo. Sama imo. Ha? Wala, putos. Putos sa kayo mo, please na. A few moments later. Tawag ng pag-ibig ko. Isa man na ante, ag karaan o ang nagpaibid-ibid. Karaan ka. Ang siyang lahat sa buhay ko. Pasa lagi ni. Ay, imo magaling gida, maligo. Mo di ay. Pagha ka. Bakit kailangan pang nagkalayo? Nagdilaman na, nabitapoy nagpaibid-ibid bago. Ngayon nalaman sa'yo ang buhay ay Tiri, si katawa. kapag wala ka na. Bakit ako nag-alinlangan pa? Ngunit ngayon inubuluhan aking abutin. Baka'y hindi ikaw gawin. And tremble like a child. Ay, hindi ko. That one thing you look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me. Can't wait till you make me and set all my feelings free. Ingon mo sa gini mo karong inigalak ko. Daw na bilanggo intang sa usa ka damgo. Wala na masayod kung unsa ang angay buhaton. Hando man ka ba kasilagan ka ba o kalimta na lang? Ajapod. Ingon sa gihaya karong inigalak ko. Mating nalungsan sa mga Wa man gud na usab. Ala tay. halon mo ako, soktang nahilayo. Isalitan kung tangakan ko ikaw. Bis ka nang ango-ango man. Ha? Naango-ango magrabis, naisog na nung to, man to ning grabe. At tuluyang bang hayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di paano kaya ang bawat nagdaan? Pag-ibig ko para sa'yo. Para ko na nimo doy, limuel, gaming ako ng klostere. Wa ko mo tanaw sa live, ha? Kasi kay mo tanaw mo na sa hay. Ano kan tahan nang nabudala ka nung nay? Ay, kay mo tanaw mo na sa hay. Ano kan tahan nang nabudala ka nung nay? Hoy, guys! Sa
moments later. Manihapon na deta, day amang kinilaw nga sinunuban, nga bangus. Day adobo nga way, tuyo. Gamang luto kay insa tuingan sa punga, lubang. Kung daw pay kamuti. Lagi po, more gilabot niya kasi rin po. Lami no higa pero hapdos. Butang latay lami pero hapdos. Sige, jag reklamo hapdos pero nahurot. Unsa pa nang kalagyo man? Si auntie man gibalhin. A few moments later. Majong gabi din yung tanan guys. Nanguli na din sila auntie pag magpanihapon, pagkatataod. Mga alas 7 kapin kay tagbo naman po sila sa anak ni auntie nga katong nagbiyahe o tricycle. Di man po kuno pwede gari sila matug kay si Tiri wa kuno kada silang tambaw. Ato jang imnan inagsadi pa matug. Manguli na laman sila. Diya, nagsiot lagi po ni among kwarto dani kay naidaghang bagahe na. Wa pa dyan na pending pa dyan na, wa pa dyan na mapalapad sa buhol. Pero pwede raman po dog ari sila matug dadto may manghigda tanan si tatay may among pahigdaan dari sa kwarto kay bala na si mo paadyon dari si Jaray mahigda. Arang mamilat to. Maram manggaling ipat ka buwak dadto sa higdaanan. Namo. Nasa plastaron laman. Ang kwarto, di pa dyan mahimo kay dami na tambak anda. O ano dyan mahigda o pwede ra pag amang ipanggawas sa tos pantaw ng mga karton. Mara po tayo mong banding kay panagsarapod magkabanding ganing magalitos tiri nga murag mauli kuno si Dia. Amo ay mo to si Dia mauli kuno anda. Loy poslim mo ilog isa na pang bidyaan na ana darabag na ana si Dia. Murag kuan pa pud si Dia dari murag wa pa pud si Dia ka-adjust ba sa kabanhaon sa Manila. Pero lami man jud ni magtiadyon nga mag-uban. Bahalag asa mangabot basta kay mag-uban kay magtiadyon naman kay arong di pud mingawon ba kay nag-uban na. Nama to nagkanta-kanta ra mi gunja kay wa pud miling-lingaw. Ako guys, murag nagsugod daghang tutunlan sa among pagpanglakaw gahapon. Kay nalindahawan lagi po ko gamay lahi din ng lawas ug malindahawan kay humok jud ma kurento ng lawasan ni. Sugod ko naglain ng tutunlan murag nagkatuba, murag nagharahat. Pero ang among biyahe, lingaw kaadto mi sa among biyahe si Precious mura pud mao, pud matug apil-apil pud si Jaog. Ang talon-taw sa among naagian. Gama to nakaabot mig Taytay gikag Batangas. Ag gikan sa Muntinlupa, ag hapit mi nila darig mga alauna kapin. Diya abot mi dito alas 2 kapin sa Batangas. Lagi kag Batangas diretso pud mig Taytay dito mi sa Tianggi kay napud sila gipamalit. Precious na apilan pud palit. Diya minuoy ba dya po ko kay kalit ra ba dya pag uli murag wa pa si Jay pundo. Pero ang importante nga nakita mi, pero mao lagi nakauli man mi kalit ahat sa tungod sa among tubig nga wa masirad ag lababo. Diya mo to niawa si Dia kay na kuan naman sa kabo, masungsungan man sa kabo ag kuan kanang naay ijang drainage ba. O to niapa wag tubig. Nga good thing ra pod nga nasungsungan ag lababo guys kay wa pa to masungsungi magsigig agas. Na nagkaugma na pod di pa ni kauli dajon samot hinung kadakag ang bayran no naka 5 cubic galing minute turang adlaw tungod sa wala lagi masirad kay kanila lagi po di man jud ta masadzop ngilang kabaw nga upatiil manang magbayad na laman mis kamingaw kaya mong bayran nang katapusan mis kay tag duha to mura ka cubic na mo makonsume sa kakinsinas sa 30 pa na mag-reading na mo gamit pagod mi di madugangan pa. Tong gabi naman ni uli na po sila na nag-uwan na lagi po sugod na pag matag panahon na rin kay murag na pay low pressure ba madugali among paglakaw gahapon kay wajud mingag nabutig maat kadyong panahon nagwalin dahaw ra nun po di jud ang kusuga kadyong uwan. Pasalamat mi kay nakabanding pod mi nila nakita sa kadugodon sa panahon benching ko ka tuig nga mi magkita magyapon si Jawa gyapon na usab hinadyon taghapon maajuhon kaadyo. Bisan pa man sa daghan na kadyo panghitabo bisag asang nasuda na si Jani abot hantod karong nasod nga ijang gikuanan Canada. Maduhon nga pon siya. Mailhan jud nimo nga way paglibat.
Ganhanin mo nga mo gihapon magmahal gihapon. Kay wa man na kuha nagpagtagad. Ya to mong laag-laag once in a lifetime na pud mahitabo kay gid may wa man di makalaag o di man di makadana mo laag og asami. Para man laag-laag mi kana mga turag gusirihan og naay ka pang gusiri na pamaliton importante di jud yung makagawa sa Ladyo. Gawa sa Manila nga na. First time precious 1 year and 6 months sa kaabot si Jag Batangas, kaabot og Taytay, nakabiyahe sa taas-taas kadtong karsada nga biyahe unon. Uwan na jud. Pag laman to sila wa pa maagti o sa bagay nagtricycle to sila. So doon sa anak ni auntie katong papa ni Rinaya. Adto na lamang pod magkabanding og panagsakay Ladyo ba sa putos tire. Nakaari ra to kay mao lagi tong nagpa-inject og antirabes. Kasi auntie po di naman pod mo ari. Madula man na isahay mo ari si Ja o si Jara. Ang si Precious gilingaw ni tatay kay paglakaw nila ni Adjo man jud gusto man jud mo uban aran tong pilangag hantud dito na sila sa gawas. Nagpilangag gusto mo uban. Pero bay nagabot kay di pa kadyo mo tagad anja muuli na hinuon. Ang Adjo na hinuon si Ja. Pero mo ka na sa kadugad dyan mo anad na basta bago pa ni Jam makitaan mo di pa si Jam kuan pero makuha na si Jam sila pananaw ba matagtaod na kuha na si Jam mo anad na kay kanila lagi pong panagsara lagi po makagawas ang hiradatos ang panta-panta maglulantaw ras mga bata kay bato-batoon man lagi po ning among agianan nga wala pala magmadagma simba ko wa pa kadiligon nga nadadag ko na ba sa mga bata dari gahang ipaapil ang dasmagan ra kapag kadyo yung mga kuan gamay pa siya kamao mag pilat-pilila sa mga dagko kay garas mga bata garas gawas mga 5-6 na may mga edad na kadangag ni Precious naman dito sa unahan kud laki dede to niingan nga nakalaag na kuno si Teridari si Teridari katulo na si Teridari nakaari dari sa bahay primero ning ari siya katong pag humanid sa opera nga wa pa sa kaulig buhol nakaari siya laan tipod nga ikaduha rin diyang ari dahil saging semana katong magkuhan lagi nga magpaturok si Jab antirabis nga mo to tulong ni diyang ari katong karon pero wa pa lagi pod makahigda kay malagi lang kung may i-ready o garing higda kay namalagi na isa namalagi sang tambal magmingaw na nung pagbay nila anti katong luag kapiot mamidari kay dami among mga bagahe ipadana naman lagi ni na mas buhol kay aron pang maluag kay may mga lagi di na hinuon mahigdaag daghan ang kwarto kay kapiot naman hinuon kay kuan man damay mga daghang ipang tambak may mga kinarto na Dama sa to itong video ng adlaw guys banding pod na mo panagsa maguna lamang pod kanta-kanta kung di pod sila laadyon da sundan pod chika malipay ba sa pukog na mo ari kay kaning kamera laki hangga mingaw ba laay pod ning kamera sige atubang na adyo man jud pod nang nay makaari kay mabibo man pud ta sa madaghan isay makanta-kanta pod mo sa tay sa Precious pod mo apil lang kanta mangilip pod microphone nga di pod magdugay kay tuo man pod nang kanta-kanta balik-balik ang sa kamera puli-puli wad ana mitingog mo nang malipay jud tag nay mo anha nato kay bago na laman magkita anja napoy madugang mabibo pod gamay kusog man himong uwan anga kita-kit sa putasunod vlog kun guys tanang salamat sa kaninang pagtimbayan ninyo sa mga pagmahal nga kay paglubad sa pagsugod nga ako pay vlog hangtod karon na gihapon na gimahal ko nila sa una karon kami na gimahal kay na naman mas Precious na nagkakatong pasalamat na bisan pa man sa kaladyo o ninyo pagmilas ka itong mapapod namin kita na nagyapon na si panglanta sa mga video mga pag-ampo lang medyo among ikabawas ninyo mingawan na dyan among YouTube karon guys kay nakuha naman po ang Facebook man naman pinauso dyan di man ko makakuan sa Facebook kay wa man ko na monetize mo nang kaya kailangan man dyan ang Facebook ang masigit ang post masigit ang
puso nga video ko nun mga kuan da. Lisod ming angkan Israel na ta kay napagaling tayo daghang buhatonan nga di na to mauna kay angin lagi danang nanatay bata nga magyatong unahon na tanawa nakalaag gali ni gahapon ja abi ba po tagamit sa bata kung lawas to aning pamaol Israel pod nagsugod paghang lawas og paningil di lalim guning maglaag tang gamay pagkatang bata kay mabungko tag sinunod-sunod kung kaluyan sa Ginoo mo dako-dako na kanang di na kadkuron nga na ba ug unsa na imong pagkaon makaon na pumidya kada di na magbonbaon og isang pagkaon na madto na lamang nakasuway po ko nga ingani day kinabuhing inahan bilib ko na ng uban nga gagmay pag mga bata nga hilig kadto mo travel mga fighting mom jud mo kaadyo pero ako okay ra man po ko kay daman pustatay pero mao lagi pamaol Israel lagi bisag wa mi nang gibaktas bisag nang gisakay ni wow tayong baktas-baktas pag-abot naman sa taytay nga sorry may atong palingki o di lalim oy kay magkabiba lagi tag baon patag pagkaon baon patag sinina nga ba lahi ra jud kay ngan jud ko nga lahi ra jud kung ikaw raw kay ginahuna kay undago ka kanunay lahi ra jud nay bata nga narap ko kag ampo nga madon tagbiyahe kay narabay bata nga na ba salamat mi nga wa jud mi ingugtos gag-uwan gahapon igura mi niabot sa bahay gabi nakuan na ning taligsik na pero mo lagi bisag wa nagbaha pero gamong sud nagbaha dari hinos kwarto may arang baha madugalig among kum kay among gitungtong sa plywood igura ning kuan na plywood nagbaha dari among higdaanan sa unang katri-katri nga gikuha ang katay tiil kaya man hinong po may maghigda dari, okay ra. Pero all datos flip ni Precious sa sa mga higdaan. Salamat to din sa gawa din taon na basa. Para baga mong mga unla, nagbanig, naghabol. Mamatay kagul ang gabi nga muuli na jud mi kay unsag nang lutaw to. Saan na to napagpaaga nga gamaot ra bag panahon. Nga jud gani kay wa. Nga madura pod ganing apaw sa daning baha kay nakahibaw mi ganing apaw kay ug nagsige pa tug aga sa drainage mas dako ka jud among bayronan sa tubig kay di man mahibaw-an nga nakabre dag among gripo ga ug pa mi nakauli pagka kuan pa mi nakauli pagkakaron pa kay uli man lagi to sila sa Bohol kay huybes mo lagi tong huybes ang among lakaw gahapon ga Bernice lapi uli na sa Bohol gabi pa pag ilang flight law nindungan rami nila na samot panahibaw nga ning apaw di ay madyo no pag nahibaw na ning apaw kay aron makauli pud ni kay aron makuan magapan na mga masira na pag isulan ta tay sa silingan gunja adya ko nung giingnan nga ipapang agatos stop cut sa kanang dire sa among linya di man ko mo pang kay ila ko mga suko ag uban atong wa jud mahimo sa nga sa jud pangpud namo kay mo lagi nagdinanghag lagi pud ganas ta tayo sa main kog mong lakaw ta pag nga nagkwintador sa o pag nga kanang naay kuan sa kurente pag nga nagkuan sa tubig sapkat pud sa mupang kay mura ko mag-isa ka semana ning mong lakaw nang gani na to lesson learn na pud mo sabi lagi mi gabi nagsige pud mi pangatawas sindan pud mi lalis kay maniguro lagi jud kay insan taman nga di ta maniguro awa kay terkansi bayad hintas kamingaw dani eh ako hilig man jud ko mo-up sa karon nanay bata kay bata man lagi mabitbiton nga kasi sa kay di man namon pud mo-up tanawa lagi magbayad mis kamingaw kita-kit sa putas sa vlog ko guys. God bless us all always. Peace be with you all always. Bye bye.